plaza ng Diana, oh. Now, dayon atong point aning unsa man ni kining mainom dong sa diri sa tubangan sa katedral gaatbang gini makita na rin ning unsa man ni siya semento nga gisulatan sa Ten Commandments. So kini pamatuod ni nga dili tinuod nang giingon nila nga ang Katoliko gi-erase na kuno, gi-papas na kuno ng napulo kasugo. Wala naariga po na. Okay. Pero sa insakto nga pagsabot, kay mahimo man nga ang sugo sa Dios masinayo pagsabot. Okay. Unang kita magparehas. Parehas ani kining niyang unang sugo diri. Okay. I am the Lord your God, you shall not have other gods besides me. Dayon, ikaduha, you shall not take the name of the Lord God in vain. Now, kining unang sugo o ikaduha, kung dili mga Katoliko mo mubasa ani, sama sa Sabadista, nakakita ko video nila nga ilang gisaway ni kay na ako na i-delete ang atong napulo kasugo sa ugon sa inaas Biblia kay giingon diri sa unang sugo nga I am the Lord your God, you shall not have other gods besides me. Namon kuno na isumpay dayon gidelete mo kuno sa atong napulo kasugo na no kaya sa atong libro o pareha sa ani klaro man na nawala mo kuno tong pagdili og larawan og ribulto nga di ka muyukbo kaya naman kuno gi-delete na sa Katoliko. Okay, so una bitaw na nakaingon bitaw po kuha na napangutan na kuha na. Okay, unahon sa nato ning unang sugo. Okay, kining unang sugo nga nag-ingon ang Diyos, thou shall not I am the Lord your God, you shall not have other gods besides me kana dita magbato ng laing Dios. Okay, katong pagdili og mga ribulto og gidili ang pagyukbo nausa na nani kay kini kung hanay sa napulo kasugo diri kuha na ni siya, gimubo na ba? Sa ito pa, summarize. Parang dili kayo mo taas. Kaya kung piyahon itong tuwas, Biblia, dili maarang. No? Kay detalye man to. So, kuha ni siya ka ng gimubo ba? Pero naaratanan niya ang context. Parehas man sa mga journalist na to, o kanang maayo sa ganing written media, o si tawag na nato laing term na broadcast media sa print media. Sa print media na sila kanang gitawag og kung tag-as gani ang istorya pwede nila move on sa tupa i-summarize pero dili mawala ang tibuok context. So mao ni kung mangita mo hanay sa napulo kasugo nga detalye kanang Biblia mo atong basahon. Wala na gi-delete sa Katoliko kay sa Biblia ang Katoliko detalye man basahan ra ninyo ang detalye nga Biblia ang Katoliko. Kay kung gidelete pa na sa Katoliko, di wala unta na sa Biblia ang Katoliko, di ba? So, duha ka hanay ang napulo kasugo sa Katoliko. Detailed kanang ugon sa tong tuwas Biblia. So, wa to kuha gyud, wa to gikuha. Kumpleto to katong mga larawan o ribulto sa mga Diyos-Diyosan. Nang gibawal man gyud na. Okay. Diri sa summarized Ten Commandments, gikuha ang ubang mga pulong para mamubo. Pero wala mawala ang context nga naman. Kay kining verse kining unang sugo dinhi nga nakaingon ang mga dili Katoliko nga gidelete kuno tong sumpay, wala man na siya gi-delete kay masabot naman na ani. Naa naman diri katong pagdili og mga larawan nga Diyos-Diyosan. Ato ra gong usbog basa, nag-ingon ng Dios diri sa verse 1.
I am the Lord your God, you shall not have other gods besides me. Dili kuno ta magbaton og laing Dios gawas sa Dios nga matuod. So, nganong wala man mawala ang context kung i-apil tong mga Diyos-Diyosan nga ribulto sa pagdili. Wala mawala ang context tungod kay kung maghimo kag larawan himuon nimong Dios, maigo naman ani. Pananglit maghimo ko ribulto sa baka o sa iro ba, himuon na kong Dios. So pagbato na naglaing Dios, so masam up na diri sa kining unang sugo nga gisamarais. Di ba? Pananglit ikaw karong nagtanaw ning video, ilhon ka na ko nga Dios o maghimo kog ribulto nimo din akong yukbuan ingon nga Dios. Maigo tamaan na aning giingon nga ayaw pagbato og laing Dios. So tamaan na. So wala gidilit ang napulo ka sugo. Gisamarais lang sa catechetical formula. Bisag basahon ninyo ang catechism. Ang catechism duha ka hanay diha ang gipakita sa catechism. Katong detalye nga wala gyud gikuha nga mga pulong kanang naa sa Biblia, pero naapoy summarize o catechetical formula nga gimubo, pero wala mawala ang context. Okay. So I hope nga nasabtan ninyo ang explanation nga wala gidelete ang context. Ang mga pulong lang gimubo nakuhaan para mamubo, pero ang buot ipasabot o context wala mawala. So I hope nga inyong nasabtan. Dayon kining ikaduha, you shall not take the name of the Lord your God in vain. Okay, wala dili ni controversial kay maura po ni sa ubang mga dili Katoliko. Kining ikatulo, remember to keep holy the Lord's day. Now, moingon ang mga Sabadista nga kanong gilisdan man nga Sabat man rito sa Biblia. Okay. Now, kining hanay diri na pulo ka sugo sa Christian interpretation na ni. Kay dili man parehas gud ang daang kasabutan o Jewish religion o Christianity. Sa Christianity doon na may mausab. So mao na nga nausab diri sa atong hanay, sa atong termino nga gigamit kay sa pagtuong Katoliko ang fulfillment sa Sabat Sunday man kanang resurrection. Kadtong Sabat kumon na siyang gamiton sa kadtong karaan nga matunong og Sabado. Okay. Now, kanang sa napulo ka sugo napatik na diha panahon pa man sa daang kasabutan, so ang language, ang terminong gigamit kadto yung karaan. Sabat. Okay, Sabat yun. Okay. Kana tumong man na sa kadtong karaan nga igpapahulay adlaw sa pagsimba sa mga Hudiyo nga Saturday o Sabat. Okay. Pero sa Kristiyano gud nga interpretation kadtong Jewish Sabat shadow man. Asa man na mabasa sa Kolosas. Basahin niyo ang gisulat ni San Pablo diya sa Kolosas 2:14 hangtod sa 17. Okay. Basahin niyo nga sa mga ceremonial observances nga gihisgutan ni San Pablo nga gitapos ni Kristo sa krus, giapil niya ang Sabat. Ngano man be, mao ni dapat mahibaw-an sa mga Sabadista. Ngano man sa tanang moral law, kay moingon man gud mga Sabadista nga dili mausab lagi ng Sabat kay moral law man na. Ang ceremonial pwedeng mausab o pwedeng matapos kay ceremonial man. Pero kanang moral law sa mas napulo ka sugo dili na pwede usbon. Sakto, no? Ang moral law dili gyud na mausab. Wala man magtudlo ang Katoliko nga ang moral law pwede usbon. Pero mao ni wala mahibaw sa mga Sabadista nga ang Sabat duha ang iyang essence, duha ang iyang element. Okay, duha ang essence sa Sabat. Dili parehas aning ubang moral law nga moral ra gyud siya. Okay, mao nang wala usba. Okay. Pero kining Sabat god sa pagtulon ang Katoliko, Catholic exegesis, duha ang iyang essence, moral o ceremonial. Ang ceremonial ra mo ay giusab sa Katoliko, dili ang moral. Unsa may moral sa Sabat? Kanang pagsimba. Mao na nga gitawag ng Sabat o everlasting covenant tungod kay naman siya moral element o moral essence nga mao nang pagsimba, di ba? Matag Sabat musimba man ta o kanang adlaw nga atong gigahin alang sa Dios. Mao na. So kanang pagsimba moral mo nang dili na mawala, dili na maundang
Sa Hebrewanon 4:9 giingon nagyapoy Sabado o nagyapoy pahulay alang sa pagsimba. Okay, kanang Sabado di tuod dili na sabton hang 7th day of the week ra. Ang Sabado pwede nang gamiton pagpasabot og adlaw sa pagsimba or adlaw sa pahulay. Oh, so kung Domingo ang atong adlaw sa pagsimba, mao na Sabado na to. Okay. So mao na kay ang mga Sabadista god makabasa ganig pulong Sabado ang ilang pagsabot 7th day of the week dayon. Depende na. Tinuod nga pwedeng gamiton ang pulong Sabado pagpasabot sa 7th day of the week, pero naapoy laing gamit anang pulong Sabado nga ang buot ipasabot adlaw sa pagsimba lang or adlaw sa pahulay. So kung pahulay tag Domingo, mao na atong himong adlaw sa pagsimba, mao na Sabado. So bali, mao na pahulay o mao na Sabado sa mga Katoliko ang Domingo kay mao man ay adlaw sa pagsimba. So mao na nga diri sa catechetical formula nga hanay sa 10 Commandments nganong giusab imbis Sabat tong tuwas Biblia nganong Lord's Day. Tungod kay ang Jewish Sabbath god kuan man kanang shadow matud pa ni San Pablo. Shadow but ipasabot dili pa tumao na anay katumanan. Ang katumanan ana gipasabot ni Kristo kung unsang adlaw siya nabanhaw. Oh. So naa man pud tay gibasihan nganong pwede usbon ang termino nga Lord's Day na. Kay Lord's Day man ang gigamit ni San Juan sa iyang dunay gi-reveal ang Ginoo niya sa Book of Revelation, sa Revelation 1:10. Basaha ra gud ng Revelation 1:10, no, mga igsoon. Sa ng Revelation 1:10 nga nagingon si Juan diha, Revelation 1 verse 10 nga sa kasagarang hubad nagingon si Juan diha nga nadiha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Nadiha siya sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Unsa may exegesis, unsa may buot ipasabot anang pag-ingon ni Juan nga nadiha siya sa espiritu. Now sa akong pagbasa-basa og mga exegesis sa Biblia, kanang giingon niya nga nadiha siya sa espiritu, ang buot ipasabot ana nagsimba ko no siya. Oh. Nadiha ako sa espiritu o ang buot ipasabot nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Ang mga Sabadista moingon nga Sabado kuno na o 7th day of the week kay si Kristo ang atong Ginoo Lord of the Sabbath man siya sa pa Sabado o Saturday kuno ng Lord's Day sa Book of Revelation dili na mao ngano man kay sa exegesis god kung Saturday ang ipasabot ni San Juan Apostol Juan kung 7th day of the week o Saturday iyang ipasabot ang termino nga iyang gamiton Sabat yun na kay mo man iyang naandan. Basaha ra ng Book of John kung maghisgot siya Saturday o 7th day of the week ang iyang gamiton nga termino Sabat kay mo naman naandan. Pero nganong kanang Lord's Day kay iyang gihisgutan sa Revelation Lord's Day man kung Saturday pa ang iyang ipasabot di Sabat unta iyang gibutang. Pero nganong Lord's Day man giusob man niya ang termino kay lahi na nang adlaw ang iyang buot ipasabot para pod naagi katumanan tong Hebrewanon 4:8 nga naghisgot ng laing adlaw sa pahulay. Kanang laing adlaw sa pahulay nga gipasabot sa Hebrewanon 4:8 mao na ang fulfillment, katumanan. Unsa man ang katumanan, di siyempre masabot nato kung unsang adlaw si Kristo nabanhaw. Kay kanagong pagkabanhaw ni Kristo mao man ay giisip natong kadaugan natong mga Kristiyanos kay diha man napamatud-an gud ang atong pagtuong Kristiyano katong pagkabanhaw niya. Oh, sa mga Hudiyo ang ilang halandumon nga adlaw ang Saturday ano man kay mo man ang adlaw diin nahigawas sila o na liberate sila sa ilang pagkaulipon sa Ehipto kanang Saturday. So munang diha pud natunong ilang Sabat. Oh. Pero kanatong mga Kristiyanos ang giisip nato nga adlaw nga kadaugan ang resurrection ni Jesus. Ano man kay niya nga adlaw man gipamatud-an. Oh, gipamatud-an ang atong pagtuo nga Tinuod jud dili baka. Bitan hinumdum mo nga ang mga apostol sa dihang namatay si Kristo mura silag nangaluya. Mura silag
nangaluya, pero pagkabanhaw ni Jesus, nabalik ang ilang pagtuo, naligo na yun. So mao na, nga kanang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo, mao na atong halandumong adlaw na itong mga Kristiyanos. So mao na ang katumanan. Kay matud palagi ni Pablo, katong Jewish Sabbath, shadow man, sa to pa, dili pa tumao. So ang katumanan, kinanglan makahibaluta. Ang gipasabot sa Hebrehanon 4:8 nga laing adlaw. So mao na ang gipasabot ni San Juan sa Revelation 1:10 nga lahi ng adlaw, Domingo. Nagsimba kuno siya sa adlaw Domingo. Kunya mo corroborate na mo pamatuod pag yun na kung makahibaluta sa church history nga giingon ra ba sa Hubot suot read the history books and see. So apil ang history sa atong basihan, no, sa pagpangita sa tinuod. Kunya na may record sa mga duhang bahin, unang bahin sa ikaduhang siglo, mga 100 AD kapin na, 107 or 110 AD. Kadtong si Ignatius of Antioch, kadtong ikatulong obispo sa Antioch, nga disipulo ni Apostol Juan, sa iyang mga writings, giklaro man yun niya, sa iyang interpretation anang Lord's Day, Sunday man yun na. So mutakdo. So kung atong hunahunahon og ayo, ang interpretation sa mga Sabadista o ni Ellen White, pag basa niya sa Lord's Day, muingon din siya Saturday. Tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo, Lord of the Sabbath, sabto na dayon nila nga 70 of the week ang ipasabutan ng Lord's Day sa Revelation 1:10. Dili na mao. Private interpretation na. Yan naman, kay kung ato ng huna-hunaon pag-ayo, actually, tanang adlaw, puros man Lord's Day. Yan naman, kay tanang adlaw buhat sa Diyos. Di ba? Mo yun po siguro mo nga tanang adlaw buhat sa Diyos. So kung tanang adlaw buhat sa Diyos, ato pa, Lord ang Ginoo, Lord ang Diyos sa tanang adlaw. So, philosophically, tanang adlaw, puros adlaw si Ginoo. Pero naman yung special. So, alang sa mga Hudiyo, katong 7th day of the week. Pero sa mga Kristiyano, ang halandumong adlaw nga isipong special nga Lord's Day gihapon, Domingo. So mauna nga nung sa atong catechetical formula nga 10 commandments, dili na sabat ang terminong gigamit Lord's Day na, kay mao man ay katumanan, mao man ay fulfillment. So mao ni sample sa kausaban nga dili supak sa balaod sa Dios. Katumanan hinoon. Kay dili man tanang kausaban sabton nga pag-violate, pagsupak sa sugo sa Dios. Basahan ko ninyo ang Hebrehanon 7:12. Gingon diha, kung ilisan ang pagkapari, ilisan sa bangbalaod. Sa to pa, dili tanang kausaban sa bagong kasabutan, sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios. Na di ay kausaban nga sabton nga fulfillment. Parehas anang circumcision. Ang entrance sa kingdom, di ba? Tulion man ka, katong tuli o circumcision. Pero pag abot sa New Testament, naingon si St. Paul ya sa Colossians 2:11-12 nga ang circumcision of Christ kuno baptism. Sa to pa katong circumcision o tuli nga entrance sa kingdom, shadow. Sa to pa dili pa tumao. Naanay katumanan sa bagong kasabutan, ang katumanan anak bautismo. Mao na nga dili na tuli ang atong entrance sa kingdom, ron bautismo na. Mao na nga ang tuli shadow, ang katumanan baptism. So maupod kana pong sabat nga gi-specify sa karaan nga Saturday o 7th day of the week, shadow na matud pa ni Pablo. So kay shadow na anay gipasabot, na anay fulfillment. Ang fulfillment Sunday, adlaw sa pagkabanhaw. So dili na pag-violate sa sugo sa Dios. Nganong Lord's Day sa catechetical formula kay mao man ay katumanan. Basahan ninyo ang Catechism nga libro. Di ba giingon diha sa Catechism? Nalimot lang ko sa itong number. Basta na sigurado ko, nakabasa ko nga giingon, Sunday, the Lord's Day, fulfillment of the Sabbath. So, sayop nang waingon nga, wala ko no magtuman o kanang moral essence, moral value sa Sabat ang Katoliko. So, ayaw mo tuo anang kanabang pasangil sa mga Sabadista nga giwala ko no, gidilit ko no sa Katoliko ang moral nga obligation nato sa Sabat. Wala.
Kay ang interpretation nga insakto sa Sabat mao man ang gitudlo sa magisterium. Nga ang Sabat duha ang iyang essence, moral o kanang seremonyal. Ang seremonyal mao nang pagpatunong sa adlaw. Sa to pa pwede mausab kay seremonyal man. Pero kanang moral, kanang pagsimba nga di gyud na mawala, mao na moral. Dili na mawala, dili na pwede usbon nga kanunay gyud nang naagi tay adlaw sa pagsimba. So mao na. So kay landong man tong karaan Saturday, so atog yung siron kinahanglan makahibaluta sa fulfillment. Lahi na kunong adlaw Hebrehanon 4:8 og natuman na gipasabot ni Kristo na sa katong nabanhaw siya. Dili man Saturday siya nabanhaw, Domingo man. Dayon kadtong paggabi atong nabanhaw siya, mao toy unang tinuod nga tigom nga Kristohanon sa akong reflection. Ngano man kay kadtong before namatay si Kristo, sawa pa siya nabanhaw, katong sulod-sulod siya, muapil siya sa Sabat sa mga Hudiyo sa templo, dili man tumatawag na tog Kristohanon nga tigom. Ngano man kay sa Jewish temple man to nga ang ilang adlaw sa pagsimba Sabado. So sa Jewish religion to nga pagsimba dili to Kristohanon. Muapil lang si Kristo kay iya mang girespect ng kanang Jewish Sabat nga Saturday. Kay si Kristo wala man moanhi sa pagguba sa balaod ni Moises kundi sa pagtuman man. So but ipasabot sa dihang kanang existing pa o valid pa ng Jewish religion, sabot pasabot sundon gyud na. Sundon tumanon gyud ang daang kasabutan sa iyang termino. Kunya kung atong basahon ng Biblia, hingpit nga natapos ang daang kasabutan o Judaism kadtong kamatayon ni Kristo. Di ba katong niingon siya nga natapos na. So ang hingpit nga pagkatapos sa Jewish religion kadtong kamatayon ni Kristo. Sa to pa before so naay katarungan nga mag-apil-apil si Kristo sa mga practices, mga pagsimbang Hudiyo kay existing pa man, wala pa man hingpit matapos ang Jewish religion. Mao bitaw nga si Kristo dili lang kay Sabat sa mga Hudiyo siya mag-apil-apil nga moadto sa templo, nga nabatasan niya taga adlong Sabado nga moadto siya sa templo aron pagtudlo. Dili lang kay Sabat ang iyang respetuhan, hasta ganito mga pista sa mga Hudiyo mag-apil-apil siya, di ba? Kay balo mga Sabadista na. Kung sundon gyud tanan ang gibuhat ni Kristo, wala man makasunod ang mga Sabadista ngano man kay sa akong nahibawan kanang Sabadista nga Ellen White version, wala naman na sila'y pista. Di ba? Wala na sila'y pista. Kay nakasabot man pud sila, ila man pong giparihas ang ilang interpretation sa Katoliko nga ang mga pistang Hudiyo gitapos na. So mao nang wala na tay pistang Hudiyo. Kay sa Katoliko, mga pista sa Katoliko bag-o naman na. No? Kay kadtong mga Jewish feast o mga ceremonial observance gitapos man ni Kristo sa krus, ato pa ang mga bag-ong pari maghimo na puglaing kanang ceremonial observances nga sa ato pa mga bag-o new pista na, mga bagong pista na. So ang mga pista ron sa Katoliko nagsentro na sa mga balaang tao o nagsentro sa pagkabalaan. Nganong giusab man, nganong gibag-o man ang mga ceremonial practices kay gitapos man tong una sa krus ni Kristo. Basahin niyo ang Hebrehanon 7:12. Na diha masabot to. Sa Hebrehanon 7:12 gingon diha nga kung ilisa na ang pagkapari, ilisa no sa bang balaod. Ganong gingon na naman diha sa Hebrehanon 7:12. Kay ang pagkapari god kung mubasa tag Biblia, duha na siya ka hutong. Katong mga pari sa daang tinuhuan sa Jewish religion, mao toy unang mga pari. Dayon pag-abot ni Kristo, i-establish niya ang nukubinat gingharian nga bag-o na pud ang mga pari. Mao na. So sa bagong kasabutan, bago na po mga pari. Ang unang mga pari sa bagong kasabutan, mga apostol. Diba kay mga apostol man ang unang gipili ni Kristo. So mao na nga giingon diha sa Hebrehanon 7:12, kung ilisan na ang pagkapari, ilisan sa bang balaod, unsa man ang balaod diha nga pwede ilisdan? Ang mga ceremonial essence of the law. Sa to pa, nganong wala na pista nga karaan kay
usbo naman kuno kay bag-o naman mga pari, bag-o naman kasabutan, so bag-o na pud ato mga ceremonial practices. Unya kinsa may mag-usab, kinsa may maghimo ng mga bag-ong pista o ceremonial observances di ang mga naay authority sa ato pa mga obispo, mga pari. So gipili sa mga obispo nga ang mga kapistahan pahinungod sa mga balaang tao mao na isentro sa ato mga pista. So usab po ni sa ebidensya nga dili tanang kausaban sa sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios. Sabton gali hinuon nga katumanan kay ang daang kasabutan naa man siya termino kamatayon ni Kristo. Dito man natapos ang daang kasabutan. So naa na may bagong kasabutan, so diri natas bagong kasabutan mo sentro ta ni Kristo og sa iyang simbahan ug unsay gitudlo sa iyang simbahan. Kaya ang iyang simbahan haligi magsukuranan sa kamatuoran. Kunya ang simbahan pod nga tinuod manudlo dili sola skriptura. Sulat o wala na masulat. Ikaduhang Tesalonica 2:15. Ikaduhang Tesalonica 2:15. Dayon kuan pod manudlo pod ang matuod nga simbahan o kanang gitawag og magisterial. Magisterial kanang authority ba? Dili lang kay kanang nasulat. Kanang hiniusa nga interpretation sa naay authority gitawag nag magisterium. Gipasabot na ni Kristo sa Lucas 10:16. Lucas 10:16 nag-ingon si Kristo, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. Sa laing pulong, ang nituo o ni sunod o ni obey ninyo. Ang ni-obey ninyo ni sanong sa inyong pagmando, ni sanong pud nako. Anong naging mas Kristohana? Kanong wa man siya mag-ingon diha nga ang nagtuo lang sa gisulat o ang nagtuo lang atong tradisyon nga wala masulat. Okay, dili nang mga pulong nga giingon ni Kristo. Ang giingon ni Kristo, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Sa to pa, ang buti pasabot ni Kristo ug unsay gitudlo sa iyang simbahan, nasulat man ug wala. Kaya wa man siya mag-specify diha sa Lucas 10:16 nga ang nasulat lang. Di ba? Ang naminaw ninyo o ang nituo ninyo, nitusab kanako. Unya ang simbahan kung magtudlo, matud pa ni Pablo, dili man kay sulat lang. 2 Tesalonica 2:15. Siya may gingon diha ni Pablo. Hupti ninyo ang mga tradisyon o tuhuin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinagi wali nga binaba o sulat. So dili lang kay sulat. So sayop ng sola eskriptura o Bible alone. So sa Katoliko, kumplito. Mubarog yun, tulo ka pilar. Magisterium, tradition, unwritten tradition o scripture. So tulo. So mao nay foundation sa Katoliko. Biblia, tradisyon nga wa na masuwat o teaching authority magisterium. Sa tupa mo kuha na gyud, mo barog gyud ang Katoliko kay tulo may tiil. Whereas sa Protestante, scripture raman, sulat raman, patinduga ra na butangi og bato ba or lingkuranan ba, lingkuranan din usaray haligi, di ba inig lingkod ni mo ana, inig takilid tumba ka. Pero sa Katoliko tuloy tiil ang lingkuranan, magisterium, scripture o sulat, Bible o unwritten o wala masulat nga tradition, kumplito. Kaya gipasabot mo ng Pablo nga dili kay sulat lang, na gibinaba na lang. Dahil naapoy teaching authority, magisterium nga gipasabot ni Kristo sa Lucas 10:16. Human authority man ang ipasabot ni Kristo diya sa Lucas 10:16 nagingon si Kristo, ang naminaw ninyo. Unsa man ninyo tao, dili na sulat, ha? Ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala minaw nako. Dili po na iglesia ni Kristo manalo gisultihan na kay 1914 ra man na. Ang simbahan nga nagsugod panahon sa mga apostol mo ay gipasabot. O ang mga apostol mismo ang gipasabot ni Kristo ana og mga sumusunod, mga successor. Katoliko man na kung i-trace sa history ang Katoliko. Di ba? So, ang tuhuan, human authority, we call magisterium. Usa na kahaligi. Dayon unsa pa? Scripture, authority pod. Ikaduha. Ikatulo kadtong
tradisyon nga wa na masulat. Kay dili man lagi tanan na sulat matud pa ni Juan sa Juan 21:25. So ang Katoliko may kumplito. Teaching authority, human. Napagali isupport na tong laing bersikulo anang human authority we call magisterium. Kanang Mateo 18, 17 hangtod 18. Nga nagingon si Kristo nga ang dili kuno maminaw sa iyang simbahan isipon nga makasasala. O na? Nagali si Kristo ato pero nganong nag-ingon pa man siya nga ang dili maminaw ninyo. Sa to pa authority po day ang mga tao nga ang iyang simbahan. So dili lang kay sulat lang ang authority. So sayop nang gitudlos protestante nga ang authority kuno kana arang sulat, scripture lang. Ang insakto kanang gitudlos Katoliko nga ang authority scripture primero, dayon kay nag-ingon man si Pablo nga dili tanan nasulat na ay binaba na lang. Dayon niingon po si Juan sa 21:25 nga dili tanan nasulat. So mo na tradisyon nga wala masulat. Ikaduha na authority gihapon na. Ang ikatulo ka ng human authority. Maunay wala sa protestante. Oh. Kay nga naman, ganong i-delete man nila ng human authority para sila, makakumpetensya sila sa pag-interpret. Bisan kinsa na mo interpret. Oh? Okay, dili. Importante ang human authority kay i-trace man nato dayon ang apostolic succession. Kung dili ta mo tuuan ang magisterium sa ato pa, dili ta mo tuog human authority, na dili na ta mag-research unsang relihiyon na nga sumpay gyud sa mga apostol. Igo lang ta mo basag Biblia rin unsa atong nasabtan ngayon na din kita ang tinuod, di ba? Mo bypass na ta sa kanang gitawag og kanang protocol sa panaghiusa. Kaysa protocol sa panaghiusa naman si Kristo nag-ingon nga gi-authorize siya sa amahan o gipadala siya sa amahan, then gipadala po niya ang mga apostol, then ang mga apostol po ga-ordain through apostolic succession ng holy ordination. Okay, so tanaw na to sa history, Catholic bishops man ang direct successor sa authority sa mga apostol, so naa ang authority sa Catholic Church mga igsoon. So taas-taas na, no? So maura to ang atong pag-discuss aning alleged nga giusab ko no o gidelete ko na sa Katoliko. Doon ako na gidelete ang Katoliko sa napulo ka sugo. Wala. Delete na lang nako pang diskusyon ning ubang sugo diri sa napulo ka sugo kay parehas na ta sa ubang relihiyon. Okay. Dalang siguro dili magparehas og interpretation pero okay ra. Ang question ra kini ra mang unang sugo o kining Sabat. So atong na-explain nganong Lord's Day na ang gibutang dire sa hanay sa napulo ka sugos Katoliko. Kay ang Lord's Day Sunday fulfillment man na sa Sabat. Ikatong Sabat na Saturday shadow man. So dili pa tumao ang katumanan mahibaw-an nato na dire sa New Testament. Kadtong nagsugod-sugod gining magbantay sa Domingo pagkabanhaw na ni Kristo. So mao na. Kay naamang goy mga Sabadista mo ingon nga Sabadista lagi kay si Maria gani Sabadista kay nagbantay og adlong Sabado tinuod man na kay yatong higayon na god namatay pa man si Kristo ato wa pa man mabanhaw. Diba katong katong pagkamatay ni Kristo din pagka Sabado nagbantay si Maria sa Sabat kay ang iya laging pamilya Sabadista. Kay katong Jewish religion Sabadista man to. Si Kristo Sabadista po sa iyang Jewish religion. Mao nang apil-apil gid siya sa Sabat sa mga Hudiyo sa templo pagpanudlo. Oh, pero gihinahinay na niya usab kay ang iyang paagi sa pag-usab lahi man sa karaan. Di ba? Sa karaan nga interpretation sa Sabat, maglungag ka sabto na ng sala. Bawal na, di ba? Oh, di ka kalungag din kung makalapas ka sa Sabat, patyon gyud ka mo manay balaod sa mga Hudiyo. Pero si Kristo gihinahinay niya nag-usab. Dayon kanang sa adlaw pod dili na siya may naglitra por litra gyud nga giingon siya nga naingon siya nga ibalhin nas Domingo wala litra por litra ana nga mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo o ang Dios nga ibalhin nas Domingo wala. Nabitaw mga basahong Katoliko nga moingon ana nga dili mabasa sa Biblia litra por litra nga gibalhin sa Domingo pero na ay implied masabot. Ano man? Because of authority of the church.
So kung walay litra por litra nga nag-ingon si Kristo nga ibalhin og Domingo, pero nganong mutuo man ta tungod kay ang iyong authority naman pud sa iyang simbahan. Kaklaro ng Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So dili lang di kay Dios may atong paminahon. Paminahon po natuk apil ang simbahan nga iyang gitukod. Unya Katoliko man na. Bag-ingon sa Katoliko nga ang Old Testament 46 books, ang New Testament 27 books sa Council of Rome 382 nituo po ta. Labi ng Katoliko kay nituo gyud anang duha ka deklarasyon kanang 46 ug 27. Pero ang Protestante wala sila motuo atong giingon sa obispo nga 46, pero nituo sila sa giingon sa obispo nga 27. Sa to pa pili-pili lang sila kung sa ilang gusto, dili gyud wala gyud sila mosalig sa tibuok authority sa obispo. Kay pili-pilion naman nila. Nag-ingon na ba si Agustin na hinumnum daytod ko, kung muingon ko no ka nga nagtuo ka sa gospel, kunya pili-pilion ra nimo ang naa sa gospel, dili nimo sundon tanan, dili nimo tuhuan tanan, dili kuno ang gospel mo imong gituhuan kundi ang imong kaugalingon. Kinsay gaingon ana? Itong tuwa dito o kanang na diri sa among ning ribulto diri monument ni Saint Agustin. Kana siya. Si Saint Agustin may nag-ingon tong naingon siya nga kung moingon kuno ka nga nagtuo ka sa gospel pero pili-pilion ra nimo nang naa sa gospel, dili kuno ang gospel mo imong gituhuan kundi ang imong kaugalingon. Tinuod, di ba? Kung moingon kuno ka nga nagtuo ka sa Biblia kay naa diha ang gospel pero pili-pilion ra nimo, dili ang gospel mo imong gituhuan ang imong kaugalingon kay ikaw may nagbuot. Kinahanglan kung nagtuo ta sa gospel ug unsay giingon diha sa gospel, tuhuan na to tanan, dili kay pili-pilion lang. Kay kung pili-pilion na to, ang atong kaugalingon mo atong gisunod. Mo ni pahinumdum po ni sa atong mga igsuon nga kana bang mga mubati o baitan lalaki din ang iyang gusto, lalaki po din o babae po iyang pilion. Na may pagtulunan ng simbahan may tungod ana o dili na to sundon ang gitulo sa simbahan, so pili-pili rata nya Katoliko man ang matuod nga simbahan. So pahinumdum lang no sa mga igsuon namo nga mga homosexuals, no, natay simbahan nga haligi og sukaran sa kamatuoran, gisaligan sa Dios sa pagpanudlo unsay moral, unsay dili, unsay immoral. So kung moingon mo nga sayop nang gitudlo sa simbahan, maghimo mig laing simbahan, daghan ra ba kung nakita ron, daghan na kay kung nakita sa YouTube nga naay mga bag-ong simbahan gitukod ang tao, gigamit po nila ang Biblia pero gisupak nila ang simbahang Katoliko nga mao'y original. Ngano man kay wala nila gyud masunod ang tibuok gospel. Kay ang tibuok gospel kinahanglan motahod ta sa tinuod jud nga simbahan. Mateo 18:17 nga kinahanglan maminaw ta sa original church, Katoliko man na. So kanang mga simbahan nga bag-o rang nahimugso ron kanang gitawag nilag sulpot, bisan pag Biblia gigamit ana nya wa man nila sunda ang original church. So ilang gihapong gisupak ang gospel, ang ilang gituhuan, ang ilang kaugalingon. Kay ang tibuok gospel nagtudlo man nga natukod na ni Kristo ang iyang simbahan, dugay ra nagpadayon og maoning Katoliko, sumaminaw ta aning Katoliko. So kung maghimo-himo taglaing simbahan kay dili na to madawat ang gitudlos Katoliko, dili ang gospel mo atong gituhuan kundi ang atong kaugalingon. So tamaan ta atong giingon ni Saint Agustin, no, kana siya mo na mo man siyang nag-ingon nga o ba ko masayop, no? Ragwa, basig na bali ni ba? Wa lagi, murag mao ni si Agustin. Kay katong sa si Aquinas to, kung ako masayop, kining nga diya, anak. Okay. O lagi ni, pasayloa lang kung mabali, ha? Mao ni, weakness na to kung masipyata. Pasayloa lang. Basta mao lagi ni, Saint Agustin. Mo ni iyang monument or ribulto. Siya may nag-ingon nga
kung moingon kuno ta nga nagtuo ta sa Biblia o nagtuo ta sa gospel, then pili-pilion na nato, di nato tuhuan tanan, dili ang gospel kuno may atong gituhuan kun dili atong kaugalingon. So mao po na kining mga bag-ong mga simbahan ron nga agali nginganlan og LGBT church nya Biblia gyapon gigamit, pero dili sila motuo simbahan Katoliko. So pa naghimo sila ila. Ang ilang kaugalingon mo ilang gisunod ngano man. Kaya ang ilang ang interpretation sa Biblia mo ilang gisunod. Dili man ang Katoliko nga mooy original. Nganong original ang Katoliko? History. Apostolic succession. Ang Katoliko, Roman Catholic Church, sumpay gyud sa grupo sa mga apostol. So mao ni ang authority na tinuod. So kung unsay itudlo ani, paminaw na to kay nag-ingon si Kristo, ang inyong idili og itugot sa langit. Dili ka ng mga simbahan nga gitukod og tao may giingnan ni Kristo ana. Ang giingnan ni Kristo nga ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Ang iyang simbahan nga gitukod ang gipasabot. Dili ang gitukod ni Felix Manalo, ni Ellen White, ni Joseph Smith, ni pagkadaghan Tatay Paulino, Kibuloy, Peter Tansi. Dili na mga simbahan na tungod kay dili man na mao ang gitukod ni Kristo. Ang gitukod ni Kristo, una mga apostol din nagpadayon, kinsa man na Katoliko man na, kung ibase na to sa referensya, mga history. So mao na nga dira ko taman no kay taas na kayo ang akong na timing. Ang uban ani sa sunod na lang pod no na mga videos na to. Okay. Alas 12 na amtan na tag 12 11:58 diri sa akong kining 11:58 sa akong cellphone. So ni bagting na ang atong kampana diri sa Katedral. So dito na atong expo no. Ako na lang kuaning camera. Hindi lang ko mo plaza ng diyan no.